ang pagsuot sa babayi og putong or pagpandong sa iyang ulo kada mag-ampo siya. So makita mabasa ni nato siya sa Korinto naa diri nga teksto. Ang babayi nga dili magpandong kung mag-ampo siya o magsulti sa mensahe sa Dios, nagpakaulaw sa iyang bana. Sama ra siya sa babayi nga kiskisan ang ulo. So ang veil, nag-symbolize ni siya modesty and respect. So kung mulantaw ta sa unang nga tradisyon is ginasuot jud ang putong every magsimba or magampo. So mostly ako makita karon sa simbahan is mga tigulang na jud. So rare jud kay ako makita nga naibatan-on nga babaye nga magsuot og putong. Ni question ako sa diha nga di ba daw ko maulaw. Kay natoy once nga naima sa among school, ako rin nagsuot og putong. Ninangutanan ako nga di ba ko maulaw nga ako ra isa nga tan-awon ko sa laing tawo. Nganong maulaw man ko igsuon? Dili na ko dapat ikaulaw. Kay muo naman jud niya akong naandan. 5 years old pa ko, na-practice na jud nako ug sa among tibuok pamilya nga taga mag-ampo, taga magsimba, magsuot jud og putong. So, dili na ko ni siya angay ikaulaw kay muo na ni akong pagtuo. Busa pod kung kamo, especially sa mga babayi, gina-encourage ta mo nga every magsimba mo or mag-ampo mo, magsuot mo or magpandong mo sa inyo ang ulo. Daghan ba kay mo mga verse or mga teksto diri sa Biblia nga makabasa mo bahin sa pagsuot sa putong para pod ma-clarify sa inyong hunahuna nga unsa siya ka-importante. Ug daghang salamat sa pagpaminaw. Maayong adlaw.